Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo o ang gugma sa Dios o ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Gisugda nato karon ang panahon sa Kwaresma, panahon sa paghinulsol, pamalandong, panahon sa pag-ampo o panahon sa pagpanghatag o limos o hinabang ngadtos mga kabos. Gipahinomduman kita, sugod nining Merkulis sa Badlis, nga ang tanan dinhis kalibutan, lakip na ning atong lawas, mubalik ragid ni sa abog. Lingay mong tupad, inahapit na ka maabog. Na. Gamay na lay kuwang. Layo na kay nang 50 katuig. Abog na ka. Nya tungod kay mahimo mantang abog, dunay gihimo ang Ginoo nga saad nga ang atong kalag dili matapos ug mopadayon ta ngadto sa sunod nga kinabuhi, ang langit nung kinabuhi. Alang ni atong mga mahinulsulon, maluluyon o matinabangon, adunay langit nga nagpaabot. Apan para sa mga makasasala, adunay impirno nga nagpaabot. Busa karon atong iampo nining Santos nga Misa, ang conversion of hearts sa mga hardened sinners, labi na gid sa mga leader sa atong mga kanasuran. Ang ato sang mga benefactors and donors, hatagan unta sa Ginoo sa kalimpyo o kabalaan sa kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, itugot ka namo nga ang mga panabang alang sa pagpakigbisog nga Kristohanon magsugod pinaagi sa santos nga pagpuasa aron kami nga makigasdang batok sa mga kaaway nga espirituhanon malig-on pinaagi sa pagpugong sa among kaugalingon pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Joel. Nag-ingon ang Ginoo apan bisan karon paghinulsol kamo sa kinasingkasing ug balik kanako nga magpuasa, maghilak ug magbangutan. Gisia ang inyong kasingkasing, inay ang inyong biste. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluluyon siya kaayo, mapailubon ug matinumanon sa saad, andam siya sa pagpasaylo ug dili sa pagsilot. Basin pag maluoy siya kanato ug panalanginan niya ang atong mga uma, aron may trigo ug bino kita ngay kahalad kaniya. Patinguga ang trumpeta sa bukid sa Sion, sugua ang katawhan sa pagpuasa, tiguma sila aron pagsimba. Tiguma sila og andama sa usa ka balaang panagtigom, iapil ang mga tigulang, ang mga kabataan, lakip ang mga masuso. Bisan ang bag-o pang gikasal, kinahanglan mo apil sa maong tigom. Ang mga pari nga nag-alagad sa Ginoo sa tunga-tunga sa pultahan ug sa halaran sa templo kinahanglan maghilak ug magampo. Ginoo, kaluy-iin taon ang katawhan mo. Ayaw itugot nga kami tamayon ug biay-biayon sa ubang mga nasod ug ingnon, hain naman ang inyong Dios. Unya gipakita sa Ginoo nga nahingawa siya sa iyang yuta ug naluoy sa iyang katawhan.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Kaluoy ako o Dios, diha sa imong kaayo. Sakad ako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Uglinisi ako sa akong kasalanan. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat ug dautan sa imong atubangan. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaadinhi ka nako o Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod ka nako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan. Ug ayaw ko haagikan ka nako ang imong balaang espiritu. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan. Upadayon na dinhi ka nako ang maayong espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabil, ug ang akong baba magsangyaw sa imong pagdaig. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Ania kami gipadala ni Kristo ug sama nga ang Dios gayud ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, hangyuon kamo namo nga makiguli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipaambit siya sa Dios alang sa atong sala aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan. Gitabangan ko kamo
sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayod ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat o ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa, kung muhatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinaguga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kun ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabos, himuak kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himuak kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kon mag-ampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan o pag-ampo sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. O sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom og panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos og panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.
panahon sa mga competitions, bisag unsang competitions, ang nakita sa mga tao nga labing maayo, maogyoy makadawat sa ganti. Pero sa competition, sa kabalaan, ug didto sa langit, ang makadawat sa ganti, kadtong nagbuhat ug maayo, nga dili makita sa mga tao. Ana, pananglitan, kanang lawas sa babay, maayo na, dili. Nay ubang mga babay, i-display og maayo ilang lawas, wala na nay ganti, peligro na nang maimpirno. Muna, kung gusto ka o sa kababay, nga gantihan ka dito sa langit, tabuni ang imong lawas nga nindot. Di ba? Kay ang Ginoo mo, ganti man sa tago. Kanang pag-ampo, paghatag og limos, pagpalit og slat, unsa man na, maayo na, dili. Nagbuhat mo ana, wa. Kana ayaw na mo pagparecognize, mutaban ganita, ayaw na pagpabasa gyud sa imongan. Muna dinis ato, sige lang tag-announce, pila na ka-book slots ang nahalin, pero wa gid ta mag-announce og mga slaughters, no? Una, ngano man tabangan nato nga matagaan tag gantis Ginoo kay kadtong iyang gitaguan ang iyang mga maayo nga mga buhat o mga huna-huna maotoy gantihan sa Ginoo. Ikaw niya pader ingon man diha takpan ang lawak o magampo, kita din hibagting pamanhinoos kampana niya kita mang kaita. Ang sama ni sukwahi ni sa gisultis Ginoo o dili? Nga naman. Ato nang sirad ang pultahan. Dili na ingon anak kaliteral ang gi-emphasize sa Ginoo maogyod ang kasing-kasing. Dili ta mangandoy nga daigon sa kalibutan. Inga ligiay mong tupad. Inga nganong nangiskis mangkaskilay. Niya ugwa mangiskis kilay na nganong nang limpyo mangkas imong naong. Ana. Nganong nagpanindot mangkas imong balay. Nganong nagpalit mangka anang klasiha sa sakyanan. Unsa may tumong nimo? Aron ka daigon o aron makatabang sa uban? Kana ba? Kay ko na nga to, ganing, wamay problema, ana. Mangiskis ka kilay, kolor kas buhok. Wamay problema. Makaayo mo na. Pero unsa man na siya, aron ka daigon sa tao, daigon sa kalibutan, o aron makatabang ka sa uban? Palit kag sakyanan, kana mga mahalon kayong sakyanan, tag 6 million, tag 10 million, tag 50 million na sakyanan. Okay raman. Pero unsa may tumong anong nipalit ka anang klasiha sa sakyanan, aron ba na sa imong kaugalingon o imong itabang sa uban? Kana, muna yung nauna. Nganong nagtukod man tagkumbinto nga mo worth nag mga 40 to 50 million. Sobra pag itingali ang magasto anam. Wabo tingali nagdool-dool sa 100 million. Tungod aning ato sang pagpamalit ang mga yuta di aslingan. Apil pa ng balay nila ni Cafe o Bratiting. Ato na nang giguba. Natanawa diha. Di ba mura nagbagong tukod? Nga naman na, para tadaygon, para magpagarbutang nindot kitag kumbinto, o para na sa pag-alagad sa simbahan? Kana ba? Ato nang huna-hunaon. O ang atong tumong, nga naas atong kasing-kasing o huna-huna, maunay tan-aon sa Ginoo. Di man na makita, di ara mo na sa imong kasing-kasing o huna-huna. Kung simba ko, kining tanan atong gibuhat para ni pagpagarbo, maimpirno tang tanan. Pero kung kining tanan atong gibuhat para ni pagtabang sa uban o pagpalambo sa pagtuo dinhi sa simbahan,
Congratulations, no? Kutob sa ni apil og palit og slat, malangit na mo. Oh, di ba? Atong pakpakan ang namalit og slat. Yes, salamat kayo. Muna, aron mo masayod sa atong mga nahitabo, ako san mong i-update sa atong mga slats. Ang atong SBF DAG, kining Paras Kumbinto, ang San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, as of yesterday, nanatay halin na 10,766 kaslats, na apay 49,234 kaslats, nga tag 500 pesos per slot nga available. Nga ang atong special slot katong sa tingnan na to, Healing Joy of Santo Niño. Nahuman naman to, no? Ang ato yung total nga nadawat nga slots ni abot og 26,867 ka slots. Atong pakpakan eh. Pakpakan mga slaters. Salamat kayo, ha. So, nisubra siyag mga 1,866 kaslats. Ang equivalent aning figure is 2,846,795.70. Nga nga to sang total nga expenses atong niaging Santo Niño nga celebration ning abot sa 2,823,857.08. So na ay sobrang gamay nga 22,938.62. Pakpak, salamat kayo. Sa yun na ang taana, namugasto tag 2.8 million para malipay ang mga kapilya, malipay ang barangay, magkahiusa ang tanang katawhan. Mahal-mahal ba ya? Pero mas mahal kung patyo na to ang mga tao sama ng gubat. Ambot pila na kay gubat. Ato niya pangayo ang accounting sila si Putin o si Zelensky o pila na ilang nagasto ang pinatyanay. Ay may mas dako gasto ang pagtabang o paghiusas mga tao o sa pagpatay o mga tao. Ay may dako gasto ang pagpatay o ang pagtabang. Dako kay gasto ang pagpatay. Oh. Dako kay gasto ang pagbungkag sa katilingban. Gamay ra gasto ang paghiusa. Ah, pero dako biasa tingali kay magtukod tag kumbinto. Nya karon kay nisugod naman ang atong kwarisma, unya inighuman dayon aning atong kwarisma human sa Holy Week. Magsugod naman sad ang atong nobinaryo sa atong kapistahan sa atong patron San Vicente Ferrer, kay ato naman ang gitiming nga inig Easter Sunday, inig second Saturday of Easter mo atong pista. So magsugod sa mo Easter Sunday man ta og March 31 karong tuiga, mosugod sa ta sa atong nobinaryo inig ka April 4 niya April 13 ang atong pista. So ato nasang pangandaman pinaagi og mga gastuhanan sa bana-bana namo karon sa atong mga gastuhonon uban sa atong mga activities nga giplano na agios mga 5.5 or 5.6 million. Asawa mo nga mo raw mo na subo. Asawan, dayon ni nato o dili? Ato lang yung kumplituhon nga 6 million. No? Niya, sugda na to karon og tampo-tampo, pinaaging slot. So naatay, special slot nga bago. Ang atong title ani, Divine Cleansing, Cleansing, para na sa kwarisma. Niya, Healing and Strength. Healing, tungod kay si San Vicente Ferrer, Healer, niya strength tungod kay nakatukod tag kumbinto nga ligon, di ba? Ligon nga kumbinto ba? Adi mo mo to? Ligon na to. Suwayig saka nga to, kaligon na na.
So, divine cleansing, healing, and strength. DCHS. Nya, kay duha man ka celebrations, tag 200 pesos per slot. Nya, nagbaligya tag 30,000 ka slots. Oh, so good na ta karon. Ha? DCHS. 200 pesos per slot. O niya, 30,000 ka slots ang atong ibaligya. Nya, padayon sa tong atong DSAP, katong investment slot nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum tungod kay daghan patag bayronon para gyud matukod na nato ang atong kolumbari. Ang atong constitution and bylaws para sa registration sa CDA sa atong cooperative, doon na final touch na alay mga wrong spelling o mga clerical errors nga gi-correct. Ay natunta nga ma finalized na gito this week. Kining tanan mga igsuon atong gibuhat aron sa pagtabang nya dili ni nato ang kunon nga dunay usa nato apil nako nga kita maoy hinungdan og maoy pasidunggan. Ato kining isurrender ang tanan ngadto sa Ginoo. Muna karong adlawa gitudloan ta og fasting and abstinence karon as Wednesday. Fasting and abstinence. Pasabot, dili ta mukaon, nya di sa ta mukaon og karne. Abstinence. Nya ang fasting, pwede rag mukaon og kausa sa usa ka adlaw, nya dili na mukaon sa ubang mga meals. Nya kinsa may obligado nga mag-fasting, ang batan-on pa. Kanang nag-edad og 18 ngadto sa 59. Nya kanang senior citizen 60 pataas optional, depende og mag-fasting mo. Nya kana sang 17 paubos optional gyapon, depende mag-fasting. Nya unsa maning abstinence, kanang di mo kaog karne para ni sa tanan nga duna nay kabuot, matured na panghunahuna. So ingnon ta lang po nga mga 13 anyos ngadto na gyus kinatas-an ana mag abstinence. Matod pag diri sa unang pagbasa, hasta pagani ang mga buntis, hasta pang mga bag-ong kinasal, hala mag malandong ta. Unya kanini ang atong himuon ang abstinensya og puasa karon Merkulis sa Badlis og sa Biyernes Santo. Nya kung gusto kitang ma-perfect og malaw mga tong pagtuo, pwede kitang mag-fasting and abstinence sa tanang mga Biyernes. Pero ang abstinensya para gyud sa tanang Biyernes sa Kwaresma og sa tibuok tuig, gi-encourage kita nga duna gitay abstinensya. Kana bang pagpugong sa kaugalingon, di mga og karne. Unya kon gusto kitang dili kita makatilaw kita atong 40 ka adlaw nga si Kristo nagpuasa og abstinensya, kinsay makahimo ana, ayaw mo pangaon og solid nga pagkaon suod aning gikan karon dito na mukaon ini ka Easter Sunday. Ana, distingi og daghan pa bang manimba inigabot anang Easter. Basin na stampari, dili na makamisa, no? Pero naman kayo makahimo, ana. Pindi lang. Pero ayaw na himo ang pagpagarbo niya. Mingon ka, yes, success. Dili. Pagpalandong, paggisi sa kasing-kasing. Matod pa ni Propeta Joel, gisian ang inyong kasing-kasing. Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa. O San Pablo ba to? Balik sa Ginoo. Pakighiuli sa Ginoo. Kay mga makasasala ta, ang Ginoo nga way sala miambit sa atong sala, muambit unta ta sa iya sang kabalaan pinaagis pagbiya sa atong mga sala. Mo nang nitubag ta sa atong salmo, maluoy ka Ginoo kay nakasala kami. Lingi as katapusan ang imong tupad. Ingna parihara ta pulos ta sadan ina. Ingna ba? Ingna don't worry. Parihas ratang
pulos tasadan. Oh, ana, no? Sige. Manindog na ta. Ato karong himoon ang pagbadlis. Ang inyorang buhaton, mulinya radya, murag pangalawat gyapo, no? Linyag duha diha, linya sa diriari. Para sa atong pag-impose ato karong bendisyonan ang atong mga abo. Good na. Mga igsoon, mag-ampo kita sa Dios Amahan aron kining abo nga ibadlis kanato agig ilhanan sa atong pagbasol panalanginan unta niya sa kabuhong sa iyang grasya. O Dios, nagtinguha ikaw nga makabig ang makasasala dili nga mamatay siya. Dungga kining among mga pag-ampo panalangini tungod sa imong gugma kining abo nga ibadlis kanamo. Nag-ila kami nga kami abog og sa abog kami mubalik. Pinaagi sa maong kasibot sa mga buhat sa Kwaresma, makakabot unta kami sa pasaylo sa among mga sala og makabag-o sa among kinabuhi sumala sa gilarawan sa imong anak nga nabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang atong formula duha ni kabuok na ay muingon paghinulsol og tuo sa ebanghelyo na asay hinumdumi tao nga ikaw abog og sa abog ikaw mubalik. Asa may gusto ninyo ani? Primero o ikaduha? Mining ikaduha kay mahimo gitang abog. So ako laning i-recite nya mutubag mo tanan nya inig humagbadlis ninyo muingon lang mong amen. Hinumdumi tao nga ikaw abog og sa abog ikaw mubalik. Amen.
manindog alang sa pag-ampo sa katauhan. Nagsugod na ang pagpinitensya sa Kwaresma. Mapaubsanon kitang mudangup sa atong amahan, diha sa atong pag-ingon, Amahan, kabiga kami sa pagbalik kanimo. Amahan, kabiga kami sa pagbalik kanimo. Nga sa atong pagsulod nining panahon sa Kwaresma, kita isip simbahan, makighiusa kang Kristo, diha sa iyang buhat sa pagsakripisyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami sa pagbalik kanimo. Nga disiplinaho nato ang atong kaugalingon, pinaagi sa pagpuasa ug sa paglimod sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami sa pagbalik kanimo. Nga dili unta kita magpapakabuta bungol sa mga panginahanglan sa mga kabus, pinaagi sa atong praktikal nga paghatag og limos ug sa konkretong kamanggihatagon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami sa pagbalik kanimo. Nga mangita kita sa sakramento sa pakighiuli, ilabi na sulod nining panahon sa grasya ug kabag-uhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami sa pagbalik kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami sa pagbalik kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami sa pagbalik kanimo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og laing-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, og mulampus unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami sa pagbalik kanimo. Nga magpakita kitag espesyal nga pag-amuma alang sa mga masakiton ug sila nga gibiyaan ug gipasagdan sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami sa pagbalik kanimo. Nga ang mga nangamatay nga mga matuuhon nga nagtuman sa mga tulumanon sa Kwaresma, makapahulay na dito sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami sa pagbalik kanimo. Dios sa kaluoy o gugma, tan-awa ang among pangamuyo o dawata kini. Kay amo kining gituboy uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pwede ramong muhalad o formal nga offerings. Sunda lang ang linya sa pangalawat. Oh,
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tung kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. Ginoo, naghalad kami niining sakripisyo aron pagsugod sa Kwaresma. Naghangyo kami kanimo nga pinaagi sa mga buhat sa pagpenitensya ug sa mga buhat sa kaluoy, matabangan unta kami pagsukol sa mga tintal ug human mahinlui sa among mga sala, maandam kami sa pagsaulog sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo imong anak, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, o naghatag kanamo sa kusog o ganti, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan o nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pain, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini maawang kali sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan ngani a nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amen.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maala usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panaginig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dela ko angay nga mukalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Ginoo ang sakramento nga among nadawat magtabang unta kanamo ang among mga pagpuasa makapahimuot unta kanimo ug magdala kanamo sa imong panalipod pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat karon mao ang divine cleansing, ang paglimpyo nga espirituhanon nga mahitabo ra ni kun ato yung buhaton ang tanang maayo nga ang intention para giyod sa uban dili aron lang daygon ta or makabenepisyo ta. Salamat sa mialagad nato karon ang atong mga ministries, labi na gyud ang atong lectors o salmista, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang atong mga sacristans, eucharistically ministers. O gang nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Clementito o si Mrs. Fe Pipito and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Yeah, mao na to ang atong pahinomdom nga padayon tagpalit og mga slots. So tulo na ron kabuk atong slots. Ang SBF dag para sa atong kumbento nga tag 500 pesos per slot. Unya ang atong special slot para sa atong Kwarisma, Holy Week og sa atong pista nga celebrations nga mao ang Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS tag 200 pesos per slot. Niya ang ato sang DSAP investment slot open pa. Niya padayong tang mag-observe sa atong mga buluhaton sa Kwarisma karong Biyernes or matag Biyernes, himuon nato ang atong Via Cruces dinhi sa sulod sa simbahan kada human sa alas 6 nga misa. Gawas lang sa adlaw nga Domingo o ato lang yang i-announce, no? O adlaw Domingo, Biyernes man, di ba? Adlaw Domingo. So ato nang himon kada Biyernes human sa alas 6 nga misa. Nya ang uban ato mga activities sa Kwarisma, ato lang niyang i-announce o ibutang diha ang schedule sa gawa sa atong tarpaulin. So, magpaningkamo ta sa pagpahinom dumay sa usag-usang. Manindog tang tanan. Happy Valentine's Day ninyo. Sayang lang kay ting puasa o abstinensya. So, puasa, di mangaon niya ang abstinensya, di mangaog karne, hilaw o gluto, di ginanato kanon ha. Kay ting puasa man ron. Ana. So, di na lang sa dika, alas 12, 1 karong gabi eh. Pwede na na. Liwas na na sa as Wednesday. Ang Ginoo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.